Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasakas sa langit, gawas ni atong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tawo. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kanato nga ani adinhi sulod sa atong basilika ug kaninyo nga anaa sa mga kasikbit nga mga lugar gawas sa atong basilika ug nganha sa dapit sa may City Hall. Kanato nga nagsunod diha sa kahanginan sa radyo man o sa social media pages sa atong basilika, maayong hapon kanatong tanan. Padayon nato nga gisaulog ang kalipay sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Although anian nata sa end part sa atong kasaulugan. Para sa kadaghanan kung maghisgot na gani ta og ending, makapaguol gyud kini. Pagkadali ra sa panahon, dali ra kaayo mikilabra ang mga adlaw. Ug uban sa pagpanglipaghong moingon dayon ta sa atong kaugalingon. Sunod na pod Pasko. Puhon, kung di apata dinhi, kung tagaan tagmaayong panglawas, maluoy ang Ginoo. For most of us, however, do na pay rason nga kita magsadya ug magmaya. Kay para natong mga Pilipino, dili lang nato sa ulugon ang Pasko very early sa September, kay atog yung suliton. Pero para natong mga Subuanon, ganahan pagyud nato i-extend pinaagi sa atong kasaulugan karon sa pagpangandam sa kapistahan sa batang Jesus nga si Senyor Santo Niño. Maunang sa dili pa maka-move on, dili na Merry Christmas ang atong greetings, kundili ang atong isyagit, Pit Senyor na, uban sa atong mga pagbati sa usag-usa. But beyond our sentimental attachment sa Pasko, duna biyay teolohikanhong koneksyon nga nagdugtong sa atong kasaulugan karon. Kay ang batang Jesus nga gipakataw ni adtong balaang gabii, wala raman nagpabilin diha sa Belen, kundili siya mitubo isip usa ka bata, napulog duha ang panuigon nga nakaplagan ni Maria ug ni Jose ngadto sa templo. Ug karon atong gisimba isip si Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus wala man nagpabilin ngadto sa Belen, kundili siya mitubo, iyang gibuhat ang kabubuton sa iyang amahan, nagantos Jesus Nazareno nga karong adlawa ato usab nga gisaulog ang iyang kapistahan. Ang tema sa atong pamalandong karong
tuiga mao Santo Niño, Hope of the Pilgrim Church. Santo Niño, paglaom sa simbahan nga nagpanaw. Nindot nga ato ning angkunon kining maong tema, pinaagi sa pagpangutana sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Malaumon ba ko? Malaumon ba ang akong pagsulod ni ining bag-ong tuig? Malaumon siguro ka kay niadtong Pitsa 31 sa Disyembre sa imong pagsulod sa bag-ong tuig, nihimo man kaglistahan sa imong New Year's resolution. Pero imo rasang gikalimtan pagsud sa Pitsa 2 sa Enero 2025. Bulahan ka kung ikaw malaumon. Pero subo kung kita musulod ni ining tuiga nga dili kaayo malaumon. Mao bitaw nga dako kaayong tanghaga nga niining panahon nga atong gipuy-an, panahon sa kaharuhay kumpara sa atong mga katigulangan, sa panahon nga moderno ug paspas kaayo ang paglambo sa teknolohiya, instant connection with a click and a tap of a finger, pero pagkadaghan sa tao who feel isolated, pagkadali ug nagyampungad ang mga tao who are depressed, discouraged, and defeated in their life. Asa naman di ay ang atong pagkamalaumon? Asa naman ang gisaad sa mga butang nga makahatag kanatog kalipay? Asa naman ang atong pagkalig-on? Dili ikahibulong nga ang daghan muingon, hope, that is the forgotten virtue of our time. Matud pa sa akong kaubang pari sa seminaryo. O baka mukonsuelo na lang ta sa atong kaugalingon diha sa pag-ingon. Binuang, yes, pero dala kamatuuran. Salig, pero ayaw glaom. Trust, but do not hope. Sa tinamban pa, salig, pero good luck na lang nimo. Mga igsuon, sa pagsugod nato, karong adlawa, sa atong novena, pagpangandam sa kapistahan ni Señor Santo Niño, nindot unta nga we also rediscover this beautiful virtue sa atong kinabuhi, ang pagkamalaumon or to be hopeful. O baka madasig ta, umapunan ang atong pagkamalaumon sa atong pagsungasong ni ining tuig 2025. Tungod siguro sa atong daghan kaayo ug nagkalain-lain nga mga responsibilidad sa kinabuhi, kanunay tang magdali sa atong mga buluhaton. O kung maapikihan na ganita, unsay dali kaayo nato nga biyaan ang atong kinabuhi sa pag-ampo. O ang uban would underestimate the power of prayer. O baka ang uban muingon, pag-ampo, that is a waste of time. Pero ang pag-ampo biya, importante kaayo nga bahin sa atong kinabuhi, isip mga Kristiyanos. Gani, makapahaling kini sa tao nga malaumon. Maunang, the busier you are, the more you are to pray. Nga naman, prayer purifies the mind. It forms the heart. It inspires us to do right action. Kung ikaw nabalaka, nalibog sa daghan kaayong mga butang ug kakulian, gitintal ba ka pag-ayo, mas gikinahanglan pa nga mag-ampo ka. Kay ang pag-ampo makahinlo sa huna-huna, aron di na masudlan og bakukang ang imong utok. Usahay, kumubasa tas mantalaan or makadungog tas mga balita karon, manganghata, makaako ang mga tao sa pagbuhat ni ana. Prayer purifies the mind. Importante ang pag-ampo aron imong pilion unsay maayo sa imong mga desisyon ug imong isalikway ang unsay dautan.
Ang pag-ampo makahulma sa atong kasing-kasing. Aron imong tipigan ang mga butang nga iyas sa Dios. Ug dili hinuon ka magtago ug maghambing ug mga hinanakit, kasuko, kaligotgot diha sa imong kasing-kasing nga maoy hinungdan sa pagkunhod sa pagkamalaumon o baka maunay resulta sa imong heart attack. Ang pag-ampo makadasig og maayong buhat kay gikan sa kapuno sa imong kasing-kasing. Out of the abundance of the goodness of your heart, mudagayday kini ngadto sa uban diha sa mga maayong binuhatan. Pwede sad nga madungagan ang atong pagkamalaumon if we allow ourselves to be surprised by God. To be surprised by God. When I reflected on this, I thought this can be an area nga pwede makatubo diha sa atong pagkamalaumon. To be surprised by God. Sa atong mga kasinatian nga mga maayo, salamat kay kana blessings gikan sa Ginoo. Sa mga dili maayo nimo nga mga experience, it's okay. It's an opportunity. Mag-uol siguro ta sa mga dili mga nindot nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, but then we move on. Usahay, some of the best teachers sa atong kinabuhi and lessons learned, maubiya ang mga higayon nga nasakitan ka, nasugamak ka sa imong panaw, nahisalaag ka. Sa giingon pa, happiness is a choice. Matud pa sa akong suod nga higala nga pari nga iyag yung ipa-acknowledge nga iyaha. O sa among nakatunan sa dihang nagtungha pa mi sa seminaryo. Happiness is a choice. Choose to be happy whatever circumstances nga nasa imong kinabuhi. Kung dili pagani matagaan og katumanan ang imong mga plano ug damgo, padayon lang. Padayon sa pagkamakanunayon. Maybe God is depriving you now to prepare you to receive an even greater gift sa imong gipaabot nga sa imong kinabuhi. Sa dihang dili pa nimo makita ang mga katumanan sa imong plano, ayaw kakabsan o paglaom. Allow yourself to be surprised. Sa dihang bata pa ta, we love surprises. That sense of awe and wonder nga anaa sa bata. Pero kung moabot na ta sa hamtong nga panuigon, magkaawp, mawala ang atong sense of wonder. Kay lagi, balik-balik naman ang atong mga buluhaton. We want to be in control. No more surprises. Atong hinumduman, hope blooms in life when we still allow ourselves to be surprised by the goodness of God. Mao kini ang salmo nga atong nadungog kaganiha. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Mga igsuon sa atong pagsugod ni ining adlawa sa atong misa novena sa makausapa, atong itugyan kaniya ang atong mga plano, ang atong mga damgo, ang atong mga kahadlok ug ang atong mga kahangawa. Senyor Santo Niño, tudlui kami sa pagkamalaumon kanunay diha sa pagampo ug abli unta kami diha sa mga lihok nimo diha sa among kinabuhi. Balik ta sa atong kasaulugan sa Pasko kay ato na rabaning tapuson whether we like it or not. Wa nagyoy extension, balik na tanan sa pagpanrabaho. Sa atong mga estudyante ay napagluya-luya kay wa nay extension sa bakasyon. And so when we end, we often say, sunod na sad, puhon, maluoy ang Ginoo. But that is actually a very beautiful Cebuano expression. Puhon,
maluoy ang Ginoo. Why? Because it speaks of a hopeful person. Usa ka tawo nga malaumon. Duna di ay mapaabot nga mga maayo. Karong simanaha, sunod buwan, sunod Pasko. Nganuman kay naamantay kauban sa atong panaw. Naamantay giya sa dalan. Isip simbahan nga nagpanaw. Ang Ginoo, si Señor Santo Niño. We are hopeful because we are loved by God. Busa kaninyo nga ania dinhi. Ugma nasad. Sunod tuig pohon. Maluoy ang Ginoo. Amen.